Lamian akong isda, oy. Lami pa jud kay color bay. Gold, gold. Lami unta ni sudanon ba? Kawa ko sudan pero joke lang oy. Luoy man ako mga isda. Kasuya di ako mga bata dito abay. Bi, maadto na ko. La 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 la. Time sa. Kisa man nagtabanog bay. Ako sugad yun mo lupad ka kong tabanog oy. Maipog din si Susan ani ba? Hala, si Kiray man day na bay. Wapo kasi tabanog bay. Usa ka akong kabiyuan sa akong isda no? Bi, duulon ako. Hoy, Kiray! Tabang-tabang lagi ka, Dri, ah! Nagunsa magadiri, Susan? Time pa! Kitako ni mo ba? Wapo ka kagtabanog! Kini? Langan! Kamaog, kumubuhat! Gwapo ka, no? Naibog ka! Ibog kayo ko, bay! Unsa na imong gigunitan, Susan? Kini? Isda! Kato nang mabutang og aquarium? Oo, kato! Pero pwede ko din niya sa pagod! Wala! Kagwapo sa iyang mga isda, no? Inyaop ka ning akong tabanog, dili mo lupad. Hoy, Kiray, sugot ka. Swap taan ang imong tabanog niya imuhan ning isda. Hala, ini upir bay. Sugot ko. Hala, isugot si Kiray bay. Darao. Darao, kambi na ta. Tira. Nakatabanog bay. Salamat ani Kiray. Naisahan si Susan, bisag di ganito mulupad. Iya, isda, dindot kayo. Ay, no, di na gani mulupad na tabalog ni Kiray. Bi, mugbok dyan, bay. Naisahan ko ni Kiray, bay. Yan tabalog, dali mulupad. Nakita ka sa angkoy? Ay, katong isda ni mo? Kung ano di ay? Ako, manto na wala lagi. Ha? Imo ada ito. Nata din ako Kiray, oy. Unsa man nati ay? Tandamay man na. Mabi ang palit ato. Tuwa ka Kiray. Wari tuwa ka. Nakaambi mo sa tabalong ko, di mo lupad. Tara datong-atuon si Kiray ta. Hoy, Kiray, anong isda? Ha? Isda? Wala, naglangoy-langoy na.